Unsay sagad gid natong batasan kung makadawat na tag kwarta? Biyaan o tipigan? Yeah, tubag. Naagi sumpay nga pulong, no yan. Kuan lang, pili lang, biyaan o tipigan. Tipigan. Kung tagaan kag house and lot nga worth 50 million, unsa man, biyaan o puy-an? Pagkadakua tingog puy-an. Kung tagaan kag sakyanan nga parehaan na rong nadiskubrihan nga tag 48 million ang usa, unsa man, biyaan o sakyan? Pastilan yun. Kung tagaan kag flood control project nga worth 1.3 trillion nya, ang 40% imo, ang 60% mauray imong trabahoon, unsa man, dawaton o isalikway? Ay, mao na nakaingon. Mao na ang tendency gid nato, basta makadawat na kitag mga kaayuhan sa kalibutan, ang ato gyud hakop. Si Pedro ug ang mga kauban niya, nakakita sila unsa kanindot ang nahitabo nga wa sila'y nakuha tibok gabi, pero pag ingon ni Jesus, "Itaktak ang inyong pukot," pagtaktak nila, pastilang daghan ang isda. Hapit pa malunod ilang duha ka sakayan, purtig yung daghan ng isda. Unsa may ilang gibuhat? Imbis mo ingon sila, "Lord, kuyog na lang namo kanunay." Di ba? Mana magita. "Ninduta di nimo, Lord. Uy, usa lang nimo kasulti. Tuman man dayon. Kuyog na lang namo ay migbiyae," di ba? Kasagad gyud nato ano, "Lord, please. Sa to, be with me, be with me." Di ba? Mao man gyud ni ato, no? "Stay with me, Lord. Stay with me. Kay because if you are with me, nothing is impossible." Di ba? Mao na, no? Lingay mong tupad. Inamo sa na imong pangandoy. Ingna ba? Inamo sa na imong pangandoy. "Stay with me, Lord." Ana, "Don't leave me. Don't leave me alone." Ana, oy, maunay ato. "Amo guning kinabuhi, Lord. Nya maglisod gud mi ug wa ka." Ah, ana man dayon na, "I cannot do anything without you. So please stay with me." Pero unsa may gibuhat ni San Pedro ug nilang San Juan pagkakita nila nga purtig yung daghanang isda? Isip mga mananagat, isip mga pobre nga mananagat, unsa may ilang gibuhat? Matod pa diri, og gidahik nila ang mga sakayan og gibiyaan ang tanan og misunod kang Hesus. Mao ni ang gitawag og tinuod nga pagkakatoliko, tinuod nga pagkadisipulo. Dili ta magsigig ingong, "Hesus, stay with me," kung dili, "I will stay with you." Di ta mag-ingon, "Lord, kuyugi ko," kung dili, "Ako'y kuyog nimo bisan asa ka paingon." Sa mas gibuhat ni Ruth, niingon siya ni Naomi, "Mukuyog ko nimo, ang imong nasod akong nasod, ang imong katawhan akong katawhan. Kung asa ka mamatay, adto ko mamatay, ang imong Ginoo akong Ginoo." May kinsa dinhi ang mukuyog yun ni Hesus? Taas ang kamot. Sige, taas. Taas yun. Ah, bahala mo diawa mong patasoban. Unya kung moingon si Hesus, "Ibaligya ang tanan ug ang halin ipalit og slat," kinsay mo tuman ana? Bantay, bantay ko mo. Ah, sige, mag-expect ko ha nga karong adlaw dako-dako kitag halin og slat kay duna nay mamaligya sa ilang mga balay og yuta kay ipalit og slat. Nga bugiro kay mostanan. Pero Oh, sige, congratulations. Congratulations kung mutuman ta na maglisod man kay mo anang sugo ni Kristong nag-ingon, "Pasayloag kapituan kapito ang nakasa nimo." Wa kana pa bang pagbaligya balay? Pero gibuhat ba yan ng San Roque? Gibuhat ba yan na ni kinsa ba milain? Saint Francis of Assisi. Gibuhat ba yan na nila ni Mother Teresa, nila ni Saint John Bosco, San Agustin, ug uban, tanan mga santos, labi na gyud ni Santiago Apostol, gibuhat na, biyaan gyud niya yang o putol nga ni. Kana pa bang yuta mo dili biyaan? Kana pa bang balay? Pero sus, daghan kay nanimba dinhi, mga daw kay giyuta. Daw giyuta. Nga daw giyuta. Gahapon nagingon man ko nga basin pag ma-deliver ng anupog, naanag yung anupog. Gi-overtime man pa gyud. Salamat kayo. Pero dako pa kay kuwang. Pero naanang anupog, gi-overtime man pa gyud, hapit na tingali to kaadlaw naman tingali to na gilatag nila diha eh. Nako, unya inyo gining overtime man ang gadain taos bakho siya, okay giingnan mi sa nagdonor ani. Kinsa man day donor ninyo ani? Siya mayor. Salamatan ni Mayor Cap Joel, no? Atong salamatan. Oh, mayor ba? Oh, lagi si ex di ay, ex-mayor, ex-kapitan, ex-mayor Kapitan Joel. Aka na, ang ex pagani na mo nilihok, how much more og ang incumbent? Ato to padungog-dungogong bisa basig espalto na to. Nganong malipayon man ta nga ang atong kapitan nga ex-mayor dinhi ni hatag niini? Tungod kay nahigugma siya sa katawhan niya. Kaya moagi dinhi katawhan man sa Dios, katawhan sa dinis Compostela. Ano di man nato pasalamatan? Nga sag ipa-espalto pod ni sa incumbent. Nagsuon raman sana sila. Pila ra may pagsumpay ang nag-espalto nga ang muli ang mugamit na dinhi ang taga dinhi magyapon kasagaran. Ang magkalapok ang taga dinhi raman, ang mablessed pod ang taga dinhi ug ang ato mga bisita. Nya ang ato mga bisita kun moanhi dinhi, unya na espalto na diha, nindot ng parkingan, bisag mag-uwan dili na ka magkalapok, unsa may isulti? Praise the Lord. Nakakita Ginoo. Kakita Ginoo. Pero magkalapok na di ay atong gi anang atong kalsada diha ni complain na intawong taga diha, "Pader, portigyong lapok, unsaon ni paglimpyo, namilit diring lapok sa kalsada, pati hugawa." Makaingon ay sa maning ginuhua kahugawan. Nya unsa gitoy ato dinhing trust Cebu? Ang Cebu unsa to? Clean, economizing, beautiful, useful. Ako dayong gitawagan si Kap Joel gahapon. "Salamat jud kay Kap ha." Siya, "Oh, ako na ipadala diya, pader, ang butang ilag tao." Nya ingna lang og pila ka bulyong sa anupog kay ato nang paningkamutan nga matubag na nato basta gikinahanglan diha. Naku, may sa nunda to mayor og naay bakho og pison. Siya, "Oh, padagya pon ta." Oh, naagya pon ang pison og ang bakho. Nya pagkatapusan gikulbaan ako, ingon dayon ko, "Unya Kap, pila may charge ani?" Siya, "Naunsa man ka, pader, oy, nga ato man ang simbahan, wa nay charge." Eh, ana ba? Ako di siyang giingnan, "Pwede na ka mamatay." Wa bitaw ko moingon oy. Ningon ko ni, pero impliedly mo to akong ipasabot nako, "Kap, murag maunhan man ko nimo anis langit." Ana ako, niya ana ako niya, "Maunhan man ko nimo anis langit." Katawa siya. Wa na lang sa siya ni sumpay kay nakasabot siya nga di jud ka malangit kundi ka mamatay. Pero kanindot ana, kana bang mga taong manghihatagon sama sad aning namalit na tog slots nga niabot nag milyon-milyon ang atong nadawat gikan lang anang inyong tag 100 pesos. Busa kamong namalit og slot gikan sa one slot hangtod tag hundreds, tag thousand ka slots. Congratulations, malangit na mo. Pakpaka nato tanan. Salamat kaayo. Kay nahigugma mo og nagtuman mo sugo sa Ginoo. Nya pakyason bas Ginoo kanang imong pagbiya anang gamay nimong kwarta, kanang pagbiya nimo anang imong negosyo? Kung negosyo man ni sa nag-deliver aning anupog og pagpatrabaho ani, nya moingon siya, wala ra nay bayad, iyang gibiyaan ang iyang negosyo. Ana man na. Gibiyaan ba? Kung moingon sa ka mo palit kog slot, 1,000 ka slots, pila man na? Pila kantidad na mo palit kag 1,000 ka slots sa ato mga slots? 100,000. Imong gibiyaan ang imong kwarta. Nya ron kung ang imong balay, i-welcome nimo ang mga homeless. I-welcome nimo ang homeless niya. Ang imo pagyong na-welcome kadto pagyong banggiitang tulisan. Nya gitulis dayon ka. Unsa may imo anang gipakita sa Ginoo? Gibiyaan nimo imong balay. Imong gibiyaan ang imong balay. Mao na siya'y actual meaning sa pagbiya. Kanang pag-ingon biyai ang tanan, pasabot ayaw kahinugon sa tanan nga naa nimo. Kung gikinahanglan nga i-share na, i-share dayon. Ayaw kahinugon mo na pagbiyai ang tanan. It is a set of mind. Kana bang mind conditioning ba nga dili ko mawili aning tanan? Apil na ning akong lawas. Di ko mawili. Kung kuhaon sa Ginoo, kung gikinahanglan sa Ginoo, ihatag ko ni. Kung ang akong time gikinahanglan, ihatag ko ni. Kung ang akong time, talent ang gikinahanglan, pinaagis paglektor, ihatag ko ni. Nya unsaon paghatag? Magtuon. Aron dili magka. Oo na. Kung ang akong treasures ang gikinahanglan, ihatag ko ni. Pero samtang niya ni nako, atimanon ko ni. Ako, inigbalhin, laing assignment, biyaan. Pero samtang naa pa ko anang maong assignment, atimanon. Di ko maglangay-langay. Di sad ko mag dali-dali. Mao na nga kita ninyo dinhi wa ta maglangay-langay, nagsige na mo kyugpos. Nya og atong paandaron ang upat dai ay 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 na lang padali, tugnaw kayo, tugnaw. Ah, wa man ta maglangay-langay ana. Nya nana ang mga TV, ang tulo ka TV na install na, konektanahanan na lang ni. Nya namo to ni sa address ikaupat, wa pa man sad gi-deliver. O kita ba kay mo palit ato, nana baka ako lang check upon kung cash ba mo igihatag or TV ba i-deliver aron mataod na. Nya ang didto sa gawas na naman cash may gihatag, palitono na lang nato katong 75 inches. Ana pakpak duha ka buok tas gawas palitonon. Mo na wa maglangay-langay. Ang ato sa mga katawhan dinhi, congratulations, di hinong kay daghan. Pag-ingon natong lapo kay diri si former mayor o karon atong kapitan ni poblasyon, Cap Joel, o lay minister po nato. Wa sad maglangay-langay. Ana. Mao na kamusang na itag 100 pesos. Manindog na ta.